Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, pitsa 26, niining bulan sa Enero. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kada alas 4 sa buntag Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag Lunes hantod sa Domingo o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag sa Bantay Radio Bugo City Cebu. Madung ako kada alas 5 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo. O sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan mugna mo o Dios. Kadagatan o kabukiran, ang kapatagan o ang kasapaan, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggat pasalamatan, angay ka sa amo pagsimba. Ang kalibutan kawanangan, ang kalangitan ug ang ubang butang, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos,
Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Mugna mo o Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kuna bala anong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa mga buhat, Kapitulo 28, versikulo 16, santod na sa versikulo 31, nag-ingon din eh. Pag-abot na mo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa makadagkuan sa mga Hudiyo sa maong dapit. Og sa diha na sila, mingon siya mga igsoon, bisag wala ko'y nabuhat batok sa atong katawan o sa mga batasan nga ato nasunod gikan sa atong makatigulangan, gipriso ako dito sa Jerusalem o gitugyan nga to sa Maromanhon. Gisukit-sukit nila ako og ilaon ta akong buhian, kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa diya misupak ang mga Hudiyo na pugos ako pag-apilar sa emperador, bisan tod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakikita o pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon na bilanggo tungod kaniya nga mo'y paglaom sa katawhan sa Israel. Sila mingon kaniya, wala kami makadawat og sulat may tungod kanimo gikan sa Hudiya. Ni may mga igsoon nato nga gikan dito nga nagbalita o nagsultig daotan may tungod kanimo. Apan gusto kaming masayod sa imo mga huna-huna, kay naibalo kami nga bisan diin ang mga tao nagsulti batok sa pundok din ikaw na isakop karon. Busa nagtagal silag panahon sa pagpamati kang Pablo, og sa maong adlaw daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hantod sa gabi, iyang giwalihan sila sa mensahe may tungod sa gingharian sa Dios. Naninguha siya nga mutuo sila kang Hesus pinagi sa paggamit og mga bahin sa balaod ni Moises og sa mga sinulat sa mga propeta. Pipila kanila mituo sa iyang gisulti, apan ang uban wala. Wala sila magkaoyon og namiya sila human isulti ni Pablo kining mosunod. Pagkahusto gayod sa giingon sa Espiritu Santo, pinagi kang propeta Isaias ngadto sa inyong makatigulangan, kay matod niya, at tua og sultihi kining katawhan. Bisag unsaon ninyog pamati, dili kayo kamo makasabot. Bisag unsaon ninyog tanaw, dili kayo kamo makakita. Tungod kay kining mga tawhana, kahig ulo, gisapungan nila ang ilang madalunggan o gipiyong ang ilang mga mata, kay tingali unyag makakita sila ug makadungog ug makasabot ug mudangop kanako, nagingon ang Dios ug ayuhon ko sila. O gitapos kini ni Pablo sa pagingon, busa angay ninyong hibaloan nga ang mensahe sa Dios bahin sa kaluwasan gisangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo ug mamati sila niini. Sulod sa duha ka tuig nagpuyo si Pablo dito sa usa ka dapit nga iyang giabangan o giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo may tungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug walay nakasanta kaniya. Mao kini nga tuminsahi kon balanom pulong nining takna ug kini giuluhan dito sa Roma. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat no sab kanimo nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani kami karon migahin usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa imong mga pulong din amo nakaplagan dinhi sa balang kasulatan sa basahon sa mga buhat. Ablihi Ginoo Dios ang amo makasingkasing karon. Andama kini
nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamayo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsoonan kini giuluhan didto sa Roma. Mga igsoon sa pag-abot ni Pablo didto sa Roma ingon nga binilanggo. Gitugutan siya sa pagpuyo nga siya ra ug nag-abang siya balay didto. Apan adunay usa ka sundalo nga nagwardya kaniya kay siya usa man ka binilanggo. Ug ang gibuhat ni Pablo iyang gipatawag ang makadakuan sa mga Hudiyo didto sa Roma ug unya nakigsulti siya kanila. Og iyang gipasabot ngadto kanila kung unsa ang rason o hinungdan ngano nga siya gibilanggo dito sa Jerusalem. Gisaysay ni Pablo kanila nga gipriso siya sa Jerusalem og gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Og sa pagsukit-sukit sa mga Romanhon ngadto kang Pablo sa diyang ila na pamatud-an nga si Pablo walay sala, ila unta nga buhian si Pablo apan nangasuko ang mga Hudiyo. Ubos tungod niini miapilar siya sa emperador og mo kanay rason og hinungdan ngano nga nahiabot siya sa Roma ingon nga binilanggo. Mao kini ang gisulti ni Pablo ngadto sa makadaguan sa mga Hudiyo nga dito sa Roma. Ug matod pa sa makadaguan sa mga Hudiyo nga dito sa Roma, wala kami makadawat og sulat may tungod kanimo. Ni may mga igsuon nato nga gikan dito nga nagbalita o nagsulting daotan may tungod kanimo. Apan gusto kami masayod sa imo mga hunahuna kay naibalo kami nga bisan diin ang mga tao nagsulti batok sa pundok diin ikaw na isakop karon. Og kadto nga mo makadaguan sa mga Hudiyo mga igsoon, nagtagal silag panahon. Migahin silag panahon nga sila makapamati sa tanan nga isulti ni Pablo ngadto kanila. Og wala usab usiki ni Pablo among kahigayunan. Iya dayon nga giwali ang mahitungod sa gingharian sa Dios og ang mahitungod kang Ginoo Kristo. Wala na kayo siya maghiskot bahin sa iyang kinabuhi tungod kay ang importante sa tanan mauman nga ang tao mahibalik diha sa tiilan sa Dios. Og ang makatauhan may balik lamang sa tiilan sa Dios sa diya nga dunay mo sangyaw, dunay mo wali kanila aron sa pagpaila sa dakong gugma sa Dios sa makatauhan. Og sa diya masayran sa makatauhan nga ang Dios na gugma kanila, malipay ang mga makatauhan nga mudawat sa mga minsahe og tungod niana mo desisyon na dayon sila sa pag-alagad sa Dios. Sama kanimo igsoon nga nakadungog na ining atong sibya, sa diya ngay mo nasayran nga ang Dios na gugma kanimo, nanimo na dayong ikalipay kanunay ang pagpaminaw sa iyang pulong. O kay kitag higugma man sa Ginoo kinanglan nga ato sab siyang higugmaon. O ang ilhanan nga kita dunay gugma sa Ginoo, mao nga kita kanunay na magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Nagiskutan din hestong gibasa karon mga igsoon sa bersikulo 23 nga si Pablo nagawali may tungod sa gingharian sa Dios. O kunya naninguha siya nga mutuo katumatawhana kang Ginoo sa Kristo. Og ang paagi ni Pablo aron nga katumatawhana mutuo kang Ginoo sa Kristo, migamit siya sa mga pulong sa balaod ni Moises og ingon man sa mga pulong sa mga propeta. Sa ato pa ang pagsangyaw sa pulong sa Dios mga igsoon o ang pagwali niini, kinahanglan nga pinasikad sa mga sinulat sa mga propeta o sa mga nasulat sa Biblia aron nga ang mga tao makatuo kay kung magsulti ka o niawa kay mabasa sa kasulatan nandili katuuhan ni ana. Ug matawag usab nga pagpasalaag ang pagwali nga wala maisguti sa Biblia. Padayon ta, dinhi sa bersikulo 24, giskutan mga igsoon nga pipila sa makatawhan nga miadto kang Pablo, mituo sila sa pagwali ni Pablo apan ang uban wala mutuo kaniya. Kay dunay ra mangi duha ka matang ang tawo mga igsoon, dunay tawo nga matinuohon ug dunay usay tawo nga di gyud pumutuo. Ug dili angay pugson ang tawo nga dili mutuo. Nganuman kay iya-iya man ta og kaluwasan. Ang importante lang diha nga mipaambit ka o misangyaw ka sa pulong sa Dios ngadto sa laing tawo. Og di siya mutuo, naara na niya. Og dili na ta panilngan siya Ginoong Dios ni ana nganuman ato naman napadayag ang gugma sa Dios ngadto sa uban nga mga tawo. Og luoy kaayo, alaot ka tumatao diin dili mutuo sa mensahe sa Dios. Nganuman tun kay matod pa ang dili mutuo silutan. Apan ang mutuo makaangkon sa kinabuhi nga dayon o kinabuhi nga walay katapusan. Apan alang sa tanan nga wala mo tuo kang Ginoo sa Kristo o wala mo alagad kang Ginoo sa Kristo, dili pa ulahi ang tanan mga igsoon. Samtang buhi pa ang tao, doon na pa'y paglaom. Doon na pa'y panahon nga ang tao may balik diha sa tiilan sa Ginoo. Nga ni hantod karon nagpadayon kita sa itong pagsibya din sa radyo, nagpadayon kita sa pagsangyaw may tungod kang Ginoo sa Kristo,
nagpadayon ta sa pagsangyaw, may tungod sa pulong sa Dios nga naisgutan sa Biblia, aron nga tungod niini. Kato makatawhan diin, wala pa mutuo nga sila usab makatuo sa pulong sa Dios, makatuo kang Ginoo Kristo, og sila moalagad nga tinud-anay ngadto sa Ginoo, aron nga ang ilang kinabuhi usab makaangkon ining gitawag kaluwasan. Mga igsoon, daghan pa kaayo ang kahigayunan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga tao. Ug kana may gitawag grasya sa Dios. Kining pulong nga grasya, mga igsoon, lalom kaayo ang kahulugan niini nga maong pulong nga grasya. Ambot pasabot ni ana kana bang hamugaway nga pagpuyo, naa ang kalinaw, naa ang panalangin sa Dios, ug labaw sa tanan naa ang gugma sa Dios. Mao nay gitawag, mga igsoon, nga grasya. Ug ni ata karon sa panahon sa grasya. Sa ato pa kay panahon man sa grasya, bisan kadtong mga tao nga wala mutuo sa Ginoo, giyatagan pagkadto sila sa Ginoo og kahigayunan nga sila makapamati, makapaminaw sa pulong sa Ginoo, aron nga sila usab makatuo sa pulong sa Ginoo ug sila makaangkon ining gitawag kaluwasan sa ilang kinabuhi. Apan ini katapos nining gitawag panahon sa grasya, mga igsoon, mao na dayon ang adlaw sa paghukom sa Ginoo. O kay dili naman kana adlaw sa grasya, o kana adlaw naman unya sa hukom sa Ginoo, na ni anang panahuna diha na hukman sa Ginoo kadto mga tawo nga mituo o kadto mga tawo nga wala mutuo. Busa kay wa pa man moabot kanang adlaw, atong pahimuslan karon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug mutuo ta. Kay wa ra ba ta masayod kung kanus-a moabot ang adlaw sa hukom sa Ginoo, ug wa po ta masayod kung kanus-a moabot ang katapusan sa kinabuhi sa tawo. Busa importante nga ang kada usa mutuo kang Ginoong Hesukristo. Ug ang tawo makatuo kang Ginoong Hesukristo sa diha nga ikaw makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kundi ka makapaminaw, unsaon nimo pagtuo? Panalitan dunay maingon kanimo, mituo ka ba kang Ginoong Hesukristo? Moingon ka nga, unsaon ako pagtuo nga wa man ko kaila ana imong gisulti? Wa man ko kahibalo niya. Sa ato pa ang tawo makatuo sa diha nga siya pasabton, siya sultihan, may tungod kang Ginoong Hesukristo. Diya na din ka makaingon nga, mituo ko nga si Ginoong Hesus, mianhis kalibutan, nagpakatao, kay siya gihatag sa amahan, siya mao ang bugtong anak sa Dios nga gihatag sa kalibutan, tungod sa dakong gugma sa Dios. Ug mayon ka nga, mituo ko nga siya gilansang dito sa krus sa Kalbaryo, tungod sa akong mga sala, ug sa mga sala sa tanang katauhan sa tibok kalibutan. Iyang gidupan ang kalibutan dito sa krus, aron nga ang tanan nga mutuo kaniya, og maghinulsol sa ilang mga sala, makaangkon sa kaluwasan. Mituo ako nga pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus nga naula dito sa krus sa Kalbaryo, na bayran ang ako mga sala. Diha ta, mga igsoon, makatuo sa diha nga dunay mo pasabot kanato niini. Og aron nga ang tawo makasabot, kinanglan nga siya maminaw sa mga wali o mga pulong nga tumakutlo dinhi sa Biblia o balaan nga kasulatan. Mao kini ang kanunay gibuhat sa mga apostoles, mga igsoon, nga ni kining basahon sa mga buhat nga tong giskutan, mga igsoon, naghiskot kini bahin sa mga buhat sa mga apostoles. Og ang ilang mga buhat, mga igsoon, mao ang buhat sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, sa pagpasabot sa pulong sa Dios, pagpasabot may tungod kang Ginoong Kristo, og aron nga tungod niini makaangkon sa kaluwasan ang daghan nga makatawhan. Og kini nga mga buhat, mga igsoon, nagapadayon hantod nining atong panahon karon. O kay ang basahon sa mga buhat, mga igsoon, taman raman sa Kapitulo 28, apan ang atong aktual karon nga pagpamuhat diha sa Ginoo. Ang atong mga buhat sa pag-alagad sa Ginoo karon, miabot na kini sa chapter 1900 baka o kaha chapter 2000. Nganuman tong kay dili matapos ang mga buhat diha sa pag-alagad sa Ginoo, hangtod nga dili pa moabot ang adlaw sa hukom sa Ginoo. O kay kita mituo man kang Ginoo sa Kristo, mao kana nga nagpaabot kita sa mong adlaw o kung tinud anay tanga mituo sa Ginoo, magkinabuhi ta kanunay uyon sa kabubuton sa Dios, aron aning paagiha ato maangkon ang kasiguruhan sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nagiskutan dinhi sa tuminsay karon nga gibasa, mga isoon, dinhi sa basahon sa mga buhat Kapitulo 28 versikulo 24 hantod na sa versikulo 31. Giskutan dinhi nga pipila kanila mituo, apan ang pipila kanila wala usab mutuo. Naagyo mga tao nga dili mutuo, og naaw sa mga tao nga matinuohon. Nang pangutana, nga numan nga ang uban kanila wala man mutuo, mga isoon. Matod pa din sa versikulo 25,
wala sila magkaoyon og namiya sila human isulti ni Pablo kini musunod. Pagkahusto gayod sa gingon sa Espiritu Santo, pinaagi kang propeta Isaias ngadto sa inyong magkatigulangan. Kay matod niya, atua og sultihi kining katawhan. Bisag unsaon ninyo og pamati, dili gayod kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo og tan-aw, dili gayod kamo makakita. Tungod kay kining mga tawhana, gahig ulo, gisapungan nila ang ilang madalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay tingali unyag makakita sila og makadungog og makasabot og mudangop kanako nagingon ang Dios og ayuhon ko sila. Na ang hinungdan di ay mga isoon ngano nga dunay mga tawo nga wala motuo sa pulong sa Dios o kang Ginoo sa Kristo ngano man tungod kay sila dili day ganahan nga mamati sa pulong sa Dios. Unsa ilang gibuhat, ilang gisapungan ang ilang dalunggan, dayon ilang gipiyong ang ilang mga mata, unsaon nila pagkasabot sa kamatuoran. Sa ato pa mga igsoon, kun ang tao dili mugahin og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, nan di gyud siya makatuo. Apan kun ang tao mugahin lang og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, nan makatuo siya og mudesisyon diha sa pag-alagad sa Dios. Sama kaninyo nga misulay sa pagpaminaw ni atong Sibya din sa radyo. Tingali ang uban kaninyo kaniadto gahi kay kasing-kasing. Mingon ka nga adi gikumutuo anang giwali diha sa radyo. Apan sa diha nga nakasabot ka, nausob ang imong desisyon ug imong gipaubos ang imong kaugalingon ug mingon ka, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sulti kaniadto nga mingon ko nga di kumutuo ni anang mga wali sa radyo. Dili kumutuo ni anang wali ni Pastor Stojim Bation. Gahi kay ko kasing-kasing kaniadto Ginoo, apan salamat nga nakasabot ako sa kamatuoran ug karon akong gipaubos ang akong kaugalingon ug mudesisyon ako sa pag-alagad kanimo kay mituo ako sa mga pulong diin akong nasabtan. Mga igsoon, basta kay ang tao maminaw lang sa pulong sa Ginoo nan makasabot ka gayod ug tungod ana makatuo ka sa pulong sa Ginoo. Kay hatagan man ka sa Ginoo sa langit nung kaalam aron ka makasabot. Ug tungod ni ana makatuo na dayon ka kang Ginoong Hesukristo ug mo desisyon diha sa pag-alagad kaniya. Nanginaw ta sa bako nga kininga mo mensahe naghatag kalamdagan katagbawan sa matag usa. Karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihika pang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay maghimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Langit no namong amahan Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga dako kaayo ang imong gugma alang kanamo. Mao kana nga imong gihatag ang imong bugtong anak aron nga kami makaangkon gayod sa kaluwasan ug aron nga kami mahimong imo makatawhan og mga kanakan. O Dios, pasayloa kami sa tanan namong nga mga kasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Tugasi amo makasing-kasing ug himo akining limpyo o putli diha sa imong atubangan. O Dios, panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbarang among mga problema. Ug bubui kami sa imong mga panalangin labi na sa imong makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot samas pamaol panagat negosyo, pamuy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang makatawhan nga nag-antos sa nakainlaing matang sumasakit o mabalatian sama sa kanser, guiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa mata, arthritis, diabetes, mga grabe ginagmayng masakit gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga balatian, milagruhi o Dios maluoy ka. Ug pinagis kamahanan nga ngala ni Ginoo Jesucristo. Akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngala ni Ginoo Jesucristo. O Dios, milagruhi ang kadausa maluoy ka. Ug bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan tangtanga ang mabisyo. Ug himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw among panimalay. Ihata usab ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat o kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan
alang sa daghang pangkatauhan. O kaloy o Diyos ang tanang ipablisingan sa mga katauhan ng antanan mahimo gayod ng milagroso o ipiktibo silang paggamit sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina at uban pa. O itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga hoybes. Ngangimong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka o Diyos, walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa, Enero 27, adlaw Biyernes. Ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa City Plaza sa Tangub City, Alas City sa buntag. Pagkalas 10 anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Metaklubo. Pagkalas 12 sa Odto anha sa Municipal Plaza sa Molabi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa Apon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa Hapon anha sa Residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Porokmanga, Lagdik, UBT, Josepina, Sambuanga del Sur. Pebrero 2, adlang Huaybis, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 10 sa buntag. Pebrero 3, adlang Biyernes, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 3 sa Hapon, anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Pebrero 4, adlang Sabado, anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 8, anha sa Residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpool Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11, anha sa Residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sa Hapon, anha sa Residensya ni Tatay Miguel Torripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Pebrero 5, adlang Domingo, anha sa Residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte at bang sa Public Market. Pagkalas 10, anha sa Residensya ni Tatay Rodi o Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru, unhan kamay sa Basketbulan Kanhi Osminia Extension. Pagkalauna sa Hapon, anha sa Residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unan kamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Pebrero 6, adlang Lunes, anha sa Abit Salon sa Purok 11, Patima, Compostela, Davao de Oro, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha sa Residensya ni Nanay Ros Bijo sa Purok 12, National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa Hapon, anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy, dool sa Public Market sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Pebrero City sa Panabo City. Pebrero 9 sa Ormoc City, Palompon Liti ug Binabayi, Merida. Pebrero 10 sa Abuyog, Baybay, Itomatalom ug Hindang Liti. Pebrero 12 sa Kawayan Masbate, Puro Placer, Tadloy Luna Placer ug Sentro Placer Masbate. Ug alan ni atong gusto mo tabang ni nimbulatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madung usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O ganto na sa ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Isokristo, ang gugma sa Dios, o angway pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, manakanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon,
o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton? Ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.